Walay lipod-lipod nga gitawag og mamutbutay o bakakon ni Davao City Mayor Sebastian Basti Duterte si PRO 11 Director Police Brigadier General Nicolas Torre III. Gihimo kini ni Duterte sa iyang siniman ang programa sa social media nga Basta Davaoenyo. Kining tanan nag-ugat sa pagtanggal ni Torre sa mga pulis Davao hilabi na sa 19 ka mga police station commanders. Well, I will tell you, because you are jeopardizing a city of roughly about more or less 2 million people. So what do you expect? Maging masaya ako sa ginawa niyo na administrative movement dito na sa Davao? Na hindi naman yun warranted and without consultation. Just because sa mga presumptions mo and as before ka pa dumating dito, may ano ka na. Unang-una sa lahat, sabi ni, Raymond, professional akong police. Professional yun ka. Professional nga, mamutbutay nga police. Nasuko si Duterte kay nagpataka na lang og hilabot si Torre sa pwesto sa mga pulis nga wala man lang nagpresenta og igong rason. Walay kumbinsidong pagtuon kung epektibo ang gihimo nga bag-ong sistema sa paghulip og pulis nga taga laing probinsya. Kung professional ka, unang-una sinagot mo, ano yung hiningi ko sa'yo? Theoretical framework. Kasi may conclusion ka eh. Gina-justify nyo yung ginawa nyo na movement dito o rearrangement ng mga pulis sa Davao. Yung reshuffling. Una, theoretical framework. Saan mo ginamit yung, anong ginamit mong framework dyan? Pinag-aralan mo ba yan? Saan mo napulot yung mga conclusion mo? Pangalawa, comparative analysis. Kung professional ka, sagutin mo yan. Pag-aralan mo yung trend na nangyayari sa buong bansa, sabihin mo sa akin. Case study. Meron na ba nangyaring ganito? Kasi to prove yung ginagawa mo is really justified. Show me! Nagtuo ang mayor nga dili mutugot ang mga Davaoenyo sa gipakitang taras sa hepe sa PRO 11 nga daw adunay misyon nga samukon ang Davao City aron ma-justify ang ilang buot mahitabo sa syudad nga giilang usa sa mga luwas nga syudad sa Southeast Asia. Kay bao man ta, wa ta nag-fabricate og mga sa to sitwasyon. Dugay naman nato gipaningkamutan ni it's not really only me or the previous mayors or the people in the position, but it has been a collective effort of all the Davaoenos from way back pagid kayo na naningkamot ang ato ang syudad tarungo nato mga namuyo dere mga constituents naningkamot nga mosunod og balaod, disiplinado down to the smallest things, di magpataka labay og basura. Kanang karon ang issue na to, kay congested na to. A lot of people have already owned cars. Magpaagit ang mga pedestrian. Ganun mga nakabutang. So it all contributes to kaning unsay sitwasyon na to. Bisag unsa una nila, wala man tay kuan ana clear na storya man nila, pero kung kana man ang sitwasyon nga para gituyo nila para mupangit ang i-debunk nila ng ingon na safest city ana. I do not think na mahimo na ninyo unless you deliberately maghimo gid sitwasyon diri nga makapausap ana. Pero mga Davaoenyo, ibaw ko kanang motoman kabalo kay sabot og balaod ang mga taga Davao. Kay bawo tas ko mga responsibilidad, kay bawo po ta mo disiplina to. Though dili tanan, it's a daily challenge, but the majority, I think, and I feel the majority is trying to is practicing it ba. Nasubay sab ni Mayor Duterte nga nadeklarang persona non grata kun dili welcome sa Calbayog City sa probinsya sa Samar si Police Brigadier General Torre tungod sa pag-apil-apil niini sa politika sa lugar. Dili sab kini kumbinsido sa mga programang ipatuman sa PRO 11 alang sa Davao City hilabi na sa 3-minute response. Wala man ganito kabalo unsa. So, wala lagi consultation na bisag unsa wala gyud.
nagabuot-buot na lang na sila gilaha. So, di ba, like I told you, kano sa ba? Episode 2, I think. Ikaduha na to rin. Previous episode. Yan na nagudaan, na sila ang bola ron. Sa basketball pa niba, na sila ang bola. Bala na sila unsaon na nila. Kasi sila may kapahawd-hawd. Nanawagan hinuon karon si Mayor Duterte sa mga abogado sa Davao alang sa pro bono services sa mga pulis nga gikasuhan og administratibo sa PRO 11. Basig na yung mga abogado diya nga willing mo tabang. Mahangyo ko ninyo, pro bono lang sa itong mga pulis nga dugay na nanilbiso dere nga. Maayo man, atong mga pulis dere sa Davao, di man na mga kuan, di man na mga sindikato, mga buutan man na sila. Di ko na perfecto, pero maayo mga pulis dere. Kasabot man sila, gusto man nila ang kaayuhan nga ato ang ginapaningkamutan nato dere sa Davao. Kung abogado mo, wa mo mahimo sa inyong kinabuhi karon mga panahon na ganahan mo mga mutabang sa tuang kuan sa atong syudad, itong mga pulis nga nanerbisyo sa tuang bisig kuan makatabang mo, duula lang mininyo. Salamat kaayo. Nga halos taga Davao City. Subay sa report, halos 100 ka mga pulis sa Davao ang kasuhan og administratibo.